Kumusta mga teachers o mga parents din? Akong isulti ang mga kasagaran ng hitabo karong panahon na ha, for the past 5 to 10 years sa classroom na yung mga bata ang way pakialam kung mag-test. Karon na si manahan, nag-test ko. Ang mga bata, maglingkod na. Gingnan na nga magkuha og notebook, dili magkuha. Gingnan na nga magkuha og papel kay mag-test, mura ra ko, naglingkod na. Nagsugod na ang test, kaya nag-distribute na po og test paper or test questionnaires. Wala ra gyapon siya. Yeah. Kung saan na nato, may ibang mayon, basin na na problema sa balay sir, o na na family problem. Basin na siya kanang sana ginahon na nga lain. Basin tinuod ko na. Pero ngano nang eskwela ta? Kay para inigada ko na to or after ning atong gieskwilahan manarbaho ta. Para na ako dili kayo gani mas bugat ang akong gitudlo nga math. Para na ako mas bugat pa ang imong kinaiasod sa room. Kay mauna ang imong buhaton ni panarbaho. Ngano man siya nga nagisgot makagpanarbaho. Ang tanan ba nga mo eskwela manarbaho ra dili tanan. Pero kung wa kay plano manarbaho mas may pa nagnegosyo na lang ka bata pa ka. Kunya na ka mo eskwela ini dako na imong negosyo. Akong punto is ng mga bata karon dili na pwede pugson namo. Kay learner-centered approach man. Ang bata man namong agdon. Dili man teacher-centered approach. Dili man kami ang agdon. Kung sa una, ang mga teachers mo-demand, mo ni buhata, mapugos sa mga bata. No, atong result sa unang panahon, before 2020, ang mga ni-graduate o elementary o high school before 2020, mulihok, dili kinalan ingnon. Karon, paabot mo og mga graduates na bisan pag ingnon dili mo lihok nya dili ta pwede mo ingon na kabati gud sa education money product sa education dili wala mami dili na ka mo gitudlo dili mi kapugos dili mi ka enforce kay gitangtangan og authority ang mga teachers sud sa room maho nga babysitters ani pero dili pud mi pwede mo bantay nila pirmi kay sa kadaghang bata lisod magibantayan ng unom kay anak samot ng 30 o antod sa 45 ka bata sud sa room nga lain-lain so kana lang mo na ang situation unsa inyo ikatabang o ikasulti para sa mga teachers.